Medyo hero ko ubay ito i-flex niya itong bagong car. Wow! Christmas ba yan, no? Ala, yun nga. For the blessing, flex, Mambay. Kuya. Uy. Look, nalagis Christmas. Oh, nalagis Santa Claus yun. Asa? Naa! Let's go. Atong Ano naman ka sa kasabutan? Ano na to ba? Ta. Ato yung lugar. Ato na ugon. Abri. Ay, my God do! Galasgaw. Santa nga nung gikan mo ka sa kasagbutan. Unsa man na magdala nga sako? Imo na pang regalo? Unsa pang regalo nga baligya na ako ni? What? Galasgaw ni Santa. Negosyante mo na iba? Siyempre, na panahon karon di na panghatag. Dan sige natin mo palit. Be, unsa man baligya mi patanawa daw ko be? Ano ko'y baligya dire gaming chair ni. Puti ka ba yun sa gaming chair? Masuri sa sako? Kapilo-pilo magbuning ang gaming chair. Binuang! Kadali lang ha. Paodan ako ng gaming chair ha. Kabalo na ka ni Santa na mysterious kayo ni kung unsay mabit-bit mo na. Sa man yung sako si Doraemon? Tabaw pa rin Doraemon, mapilo-pilo magbuning gaming chair ha. Nagadula ka wala? Gadula? Unsay mo ginadula? ML. ML? Puti ka may timing kay kay bangko pang ML. Kadali lang ha. Dara, pilo-pilo nga gaming chair. Unsay gaming chair nga camping chair man na? Camping chair man na? Ay, dual purpose. Dahil nakalimot ko. Puti ka mo nakalimot ko. Dual purpose ni siya. Pwede pang camping, pwede pang gaming. Dara, dual purpose. Pwede pang camping, pwede pang gaming. Palitan mo dili. Binuang niya, tagpila man po na. Barato rin 250. Binuang 250 nga mura magpinunitan na mo sa imong silingan ba? Taka, pinaskuhan na ako ng presyo. Di ka mapalitan. Nagama kong baligya. Pinaskuhan na nabi, di na nabayaran. Pinaskuhan na presyo. Balitan 250. Palitan mo dili. Amuka, palita be? Ayaw ya, uy, di man na mapuslan na to, uy. Di mo mapalitan itang bangko kaya di mapuslan. Puti ka may na, pwede mapuslan dire. Sayang mapilo-pilo, multi-purpose. Pwede pang gaming, pwede pang camping. Pero kung gusto ka mapuslan, dara. Ako'y mapuslan dire ako. Nagagong produkto dire ada, may kabalaka. Dara plansya. Kasi nangakundotan yung sinina, mga panty og bra. Pwede i-plansya. Na naman tayo plansya sa baya. Be, ayun ang plansya, mas sinapilain diha. Di mo ano yung plansya mga boss, mga dam. Napatay diri magamit po ni siya. Kadali lang ako sa kuoton ha. Dara Sir, basi ganahan ka bang paab, sir. Kabalo ko dako na kayo na yung muntiyan. Sulti po ka dakutian. Basit ikaw siguro. Ay tama na untiyan. Actually sir, yos na ni. Baligyan na ako ni sa mo 500 sir instead of 550. Kaya ako namin nagamit effective kay sir. Pampagamay og tiyan. Na! Imuha na Santa kay murag mas gamit ani mo ba? Sige, delay jud mo ani sir. Di jud ay kaani ha, kanina lang be. Kani mas gamit jud ni sir kana mag sound trip bitaw ka sir kana mabiyahe ka sakyanan. Dara natay. Speaker o microphone sir, dara Speaker na free microphone. With free microphone patanawa daw ko be. Sadyabag jud na ya. Gagi kita naman naunsa mo taw ko mamaligya Santa oy. Pag sure siya i-check na ako sir be. Ay putik ko magitay. Pero okay na sir kay microphone ng tayaan Ang speaker magamit pa bluetooth samtang gabiyahe ka ba? Ay, naunsa mga Santa bago may og car, di na naman need na kay na may bluetooth sa sakyanan. Di jud mo ani ha. Ano pa mas gamit kayo? Charong di pa nini mo paliton sir kada ilan sir ha dara Di lan sir ha. Dara grinder. Dara sir. Pampotolo ka, basi gusto ka pampotolo ka sir. Unsa man imong pamaligya Santa? Di man ako na magamit. Magamit ba ni sir? What if magpahimo kag bangka? Pabalay ka. Gamit kayo ni pamputol og kahoy. Pangputol og kahoy. Duda na ko bak murag kinawat na nimo sa construction site. Jama dra istorya dras. Ayaw na lang ni babe. Papilion na lang tikaw sa gusto nimo. Pera o bayong? Pera o bayong? Ikaw ba unsa man pilion? Pera o bayong? Bayong na lang ya. Tanaw natin unsay sudi ra. O sige, bayong daw mo bayong ang pilion boss. Pote ka may sakto nyo magpili. Natay bayong diri ako. Potek, ay. Dara. Dara, sila sa tumbayong. Ganahan ka ni boss, exclusive ni boss. Nakabuno na ni ikatulo, champion, 3-cut. Gagi! Ako man ng manok! Yeah, imo man ang manok. Dito jud ko ya. Oo gani! Ikaw mo jud ipatuktok, di ba? Ako man ng manok! Uy! Ayaw mo pagtaka-taka dra boss, madam. Masig kalok-alike ra ni niya. Na, kaluka-like. Suhito jud ko tanan manok ni kuya. Ambido na be! Guriti na naklite. Awaraya mao jud ding tapaya ba? Ayun na hatag ni Santa. Santanas ka ha? Tirador kong manok kung gamit sa silingan. Grabe naman ka boss. Hindi mong good pag ko ingon anaan.
By the way, boss, mo na manghod, boss. Apa lagi kay boss, no? Ay sus. Ako bitaw manghod. Gwapa bitaw. Imo na pong tiradahan. Dili man, boss, na ako ihatag siya. Since Christmas man karon, narao deserve ni niya. Oy, baby girl! Sana Okay para sa mo, ha? Yabag man tingin ning Santa ha. Uy, Sos, pagkakita yun ako sa mo, nayabag na jud ko ba? Kinadawatan na dawata, ikaw lang, para na sa mo, regalo ni Santa. Duwatak lady oh. Kapda ning buwa ka na kaya. unsa man ning buwak kaya oh? Nangalaya naman ni. Boss, nako exclusive item dire, boss. Sige nahan ko mo palitan ni. Exclusive item. Unsa man na? Tadi lang, boss, muling-lingi sa ko, boss, sa kamasig na tao dire. Yan na, boss, ako sang kwaon. Tara, boss, oh. Ako, boss, iPhone 16! Mama na yung latest na iPhone karon. Alo. Putog lady ano? Baligyan na ni mo Santa? Siyempre, Santa Claus kayo no, negosyante. Baligyan ako na, pero nanin, medyo kamahalan, ha? Pila kaya na no? Paliti ko yabi, Christmas gift. Sige na. Ganahan di kaya na. Oh, tagpila man na Santa. Actually, boss, kung palito ni mo ni sa mga mall, hapit ni 2,000. Pero since Pasko man, ya Santa Claus man ta. Baligyan ako ng 5,000 sa imuha. 5,000? Kabrato ba? Murag, duda ko ng itima ba? Ayaw na magduda, tira. Okay, barato na kayo ni. Since Christmas man, ya Santa Claus man, tamo nang gihatag na ko barato sa imuha. I-check na lang na iya kung legit ba. Sige na. Be, ambido be. Patarawan ako, ipachika ko be. Ipa-check na ko sa imuha, pero ayaw lang kuniti ha. Ako na mo check. O, dara, o, tanawa, o. iPhone na 16, duha ka mo kamera. Gusto pa yung ka, o. Legit na, tanawang lock screen, o, iPhone. 5,000 ra, saman. Take it or leave it. Yeah, legit man legit na iya. Be, ambi na. Kuha na ako ng 5,000. Sure ba kakahanga? Legit na ha? Oh, 5,000 5,000. Legit lagi ni boss, o, tanawa, o. I-double check rin unya paglakaw na ko, ha. May kwarta sa ni mo grabe. Pila mo na, 5,000 le. 5,000 na. 5,000 li ha, kasi po 1, 2, 3, 4, 5. 5,000 lagi na sigurista. Okay, 5,000, o, draw. Mga na ni boss. Be? Legit judi ay. O yan, legit boss, no. Lakaw na ko, ha. Merry Christmas sa inyo, ha. Oh, Merry Christmas. Bitaw yaw be. Hello, check na ha. Hello, alam mo yan. Binag-girl pagkising. Tanawa na ho. Wala ka. Ano naman yung password? Hala. Nakalimutan pa ko na sa password ba? Saan man niya? Uy, di na rin na ito mahipuslan. May password, uy. Abasin mawa na sa technician be. Sa muka si Santa oy. Kuya, Wala kinsa man eh. Hoy! Ulira ka nga Santa! Ibalik na diri na cellphone! Ha? Dili man na si Santa. Di baligya. Pamusilon na mon! Ha? katag-iya. Tuloy na Ang yan. na ng cellphone! Putik ka man ni sa Santa na isahan gyud ta ba? Ho, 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 ho. Merry Christmas. Ho, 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 ho.